Nagpahinumdum ang Commission on Elections nga sa nakatakdang pagsugod sa election period sa sunod semana, ipatuman sab ang gun ban. Ang Police Regional Office 11 hitsas na ang pagpangandam sa ipangmuntar nga mga checkpoints sa nagkadayang lugar sa rehiyon. Ani report ni Argil Relator. Sobra semana na lang, magsugod na ang election period alang sa May 2025 national, local ug BARM elections. Base sa calendar of activities sa COMELEC, magsugod na ang election period sa January 12 ug matapos sa June 11. Sa paglusad ni ini, dungan sab nga ipatuman ang gun ban, diin ginabawalan ang pagdala ug pagtransport og armas ug uban pang deadly weapons. Gawas lang kung dunay authority ang gihatag ang COMELEC pinaagi sa pag-apply o exemption. Mahatagan lang o exemption kung mamatud-an nga dunay hulga sa kinabuhi. Ang mga tagas matud pa nga opisyal sa COMELEC, ginahatagan na matud pa og authority sa COMELEC Central Office. Human doon na natala nga mga insidente nga pagpanghara sa election officers sa pipila ka lugar sa Mindanao. Ang kasagaran ana is ang nag-apply security agencies, kay naman sila yung mga baril, no, ilang mga guards. And of course, katong mga tao, even private individuals na they feel na high risk sila, na sila yung mga threat sa ilahang life, they could apply for para makadala sila og baril outside sa residence. Ang mga magmalapason, mapriso gayud tungod sa election offense. Buta nga, daghan na matud pa og samang kaso sa niaging eleksyon. Wala man gud tay plea bargaining. So meaning to say, priso gid siya. So pag-filean sila og illegal possession, at the same time filean sila og kanang violation sa gun ban. Gawas sa gun ban, ipatuman sab ang pagbawal sa pagbalhin sa government employees nga walay pagtugot sa COMELEC. Sa January 9, nakatakdang magtagbo ang mga sakop sa Regional Joint Security Command Center aron hisgutan ang mga lakang nga ipatuman sa pagsiguro nga mahimong hapsay ug malinawon ang election period. Posible nga hisgutan na sab dinhi ang mga lugar nga ipaubos sa election hotspot areas. Sa kabahin sa Police Regional Office 11, andam na ang ilang mga tropa sa pagpahigayon og checkpoint sa mga strategic nga lugar. All systems go na ta in terms sa kaning implementation sa gun ban na Sir Argil. Gawa sa katong mga regular checkpoint nato na atay paghimuon ng mga COMELEC checkpoints sa mga strategic areas. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.